Gimpiagin daw, kininasaw si Father Archbishop Alex Apales Waners, Canonical Catholic Church of the Celtic Cross, Bonin Tribe, no? A licensed tribal customary lawyer, a Argentine administrator. Magpadayan ta sa sumpay sa atong chapter 3 sa April 8371, no? Number 1, sinulat nga mga saysay account mahitungod sa mga kustombre o tradisyon nga mga lumadnong komunidad katawhang lumad, sinulat nga mga saysay mahitungod sa politikanhong struktura o institusyon sa mga lumadnong komunidad o katawang lumad. Ikatulo, mga lagway o pictures nga nagpakita sa dugay na nga pag-ukupa sama sa mga karaang pagpalambo, lubnganan, sagradong mga luna o karaang mga balangay o villages. No? Number 4, mga makasaysayong saysay lakip sa mga kasabutan sa nahiusahan, mitungod sa mga utlanan, mga gisudlan ngadto sa mga hingtungdang lumadnong komunidad katawang lumad tali sa mga ubang mga lumadnong komunidad o katawhang lumad. Ikalima, survey plans o skits ng mga mapa. Ikaunom, no, anthropological nga datos. Ikapito, genealogical nga mga survey. Number 8, no, mga hulagway ug klarong mga kasaysayan sa traditional nga mga muhon o timaan sa mga utlanan sama sa mga bukid, kasubaan, kasapaan, tagaytay, kabungturan, hinagdang mga yuta o terraces o guban pa nga mga sinulat nga mga pangalan o lugar nga gikuha gikan sa nitibong o natibong pinulungan sa komunidad, no? Letter C, no, pag-andam sa mga mapa, no, base sa mao, no, nga mga investigasyon o sa mga nakit-ang kamatuoran ini, ang Ancestral Domains Office o NCIP mo andam sa perimeter map kumplito nga adunay technical nga descriptions o usa ka description sa natural nga dagway sa mga muhon o timaan sa utlanan sa naisulod nga nha, no? Letter F, report mahitungod sa investigasyon o uban pang mga dokumento, usa ka kumplitong kopya sa naunang paghihap o preliminary census o report mahitungod sa investigasyon ang andamon sa Ancestral Domains Office sa NCIP. Letter G, notarya o notisya o publikasyon o publication, usa ka kopya sa matag dokumento lakip na ang pagbuhat, no, translation, no, o paghubit, no, ngadto sa natibong pinulungan sa nahintungdang mga lumadnong o komunidad o katawhang lumad ang ipapilit sa mga lugar nga kasagarang daghang tawo sulod sa dili kulang sa 15 ka adlaw. Usa ka kopya sa dokumento ang usab ipapilit ngadto sa lokal, provincial o regional nga mga buhatan sa NCIP o ipapublisar, no, sa usa ka mantalaan nga dunay kasagarang sirkulasyon kausa sa matag semana gikan sa duwa ka sunod-sunod nga mga semana aron makahigayon ang mga ubang claimants, no, sa pagpasaka o petisyon ngadto sa sulod sa 15 ka adlaw gikan sa pitsa sa maong publikasyon kun nga ang mga lugar nga walay magmantalaan o nagsirkular ang pagpalanog sa istasyon sa radyo o sa balidong ipuli. Kung dugang pa nga ang pagpapilit igo na lamang kung pulos walay mantala o istasyon sa radyo o maong lugar. Letter H, endorsement ngadto sa NCIP sulod sa 15 ka adlaw gikan sa publikasyon o proseso sa pag-inspeksyon ang Ancestral Domains Office nga moandam sa report ngadto sa NCIP nga naga-endorsa papublikong aksyon sa claim nga nakit-ang adunay klarong kaligunan bisan pa niana kung ang mga kaligunan nakitang dili sufficient, no, ang Ancestral Domains Office mo require, no, sa pagkonsenta, no, sa mga lumadnong komunidad, no, katawhang lumad o nabalhin base sa dili makaturunganong konsiderasyon o presyo, no, ang nabalhin o lumadnong
komunidad katawhang lumad adunay katungod sa pagtubos sa maong ikaisgutan sulod sa gidugayon nga 15 ka tuig no gikan sa pitsa sa pagbalhin no. So bahin 9 no mga responsibilidad sa lumadnong komunidad o katawhang lumad ngadto sa ilang ancestral domains no. Ang mga lumadnong komunidad katawhang lumad sa sertifikado nga nagadukupa sa yutang kabilin adunay mosunod nga mga responsibilidad. Letter A, pagmintina sa balancing ekolohiya no. Preserba, paghulip ug pagmintina sa balancing ekolohiya nganha sa yutang kabilin pinaagi sa pagpanalipod sa mga katanuman ug kamananapan no, flora and fauna no, katubigan ug uban pang mga gitagana sa kinaiyahan no. Letter B, paghulip o restore sa mga nadaot nga mga luna, manlimbasog ug magpahiluna, muatiman ug mupa partisipar sa pagbalik sa kalasangan sa mga nadaot nga mga luna ug uban pang mga pangkalambuang programa no ug proyekto pinasubay sa usa ka makiangayon ug reasonabling ganti. Og letter C no, pagpatuman sa mga blaudnon, pagpasubay sa provision niini nga akta ug mga kalagdaan, rules and regulation alang sa epektibong pagpatuman niini no. Bahin ikapulo no, walay otoridad ug supak sa balaod mga pagsulod no, intrusion no, kung sa English pa no, ang walay otoridad ug supak sa balaod nga pagsulod intrusion ngadto o paggamit sa bisan unsang luna sa ancestral domain o bisan unsang pagpanamastamas sa mga katungod sa mga gikatakda niini nga akta, pagasilutan ilalom niini nga balaodnon. Dugang pa ang pagkamhanan magahimo og lakang sa pagbabag sa mga dili lumadnong katilingban katawhang lumad nga mamintaha sa mga kustumbre o pagkakulang sa pagsabot sa mga lumadnong katilingban katawhang lumad aron mailog ang mga kayutaang gipanag-iyahan sa mga nanghingtungdang lumadnon katilingban katawhang lumad no. So bahin 11, pag-ila sa katungod sa yutang kabilin no. Ang mga katungod sa mga lumadnong katilingban no katawhang lumad ngadto sa ilang mga yutang kabilin no, pinasubay sa netibong titulo, native title, pagailhon nga respetuhon no ang formal nga pag-ila kun pangayuon sa mahinong tungdang mga lumadnong katilingban katawang lumad igalangkob nganha sa certificate of ancestral domain o title kadti nga mauy mo ila sa titulo sa mahingtungdan no nga lumadnong komunidad katawhang lumad sa ilang mga natinong teritoryo. O bahin 12, kagawasan alang sa pagkabuot og sertipiko no o titulo ilalom sa Commonwealth Act 141 as amended o Land Registration Act 49 o 496 no. Ang individual nga mga miyembro sa kulturanhong komunidad pinasubay ngadto sa ilang individual nga gipanag-iyahang ancestral lands kinsa pinaagi kanila o pinaagi sa ilang manununod nga interesado, predecessors of interest o gipadayon panag-iya sa nag-okupa sa ingong ipalailalom sa konsepto isip tag-iya sukad pa no sa nanglabay mga kapanahunan o sa gidugayon nga dili moubos sa 30 ka tuig. Dayon human mapa-aprobahan no kini nga akta ug wala no babagi no sa mga miyembro sa susamang no lumadnong komunidad katawang lumad adunay kagawasan sa pagkabuot sa titulo alang sa ilang ancestral lands ilalom sa mga provision sa Commonwealth Act 141 as amended of sa Land Registration Act 496 no. Alang niining mga katayuan ang maong individual nga gipanag-iyahang ancestral lands nga pag-agrikultura ug kinaiya ug kasamtangang gigamit alang pag-agrikultura no, pamuy-anan no, pastuhan ug tamnanan og mga kahoy lakip kadtong bakilid nga mukabat sa 18% o 18% o sobra pa ginaila isip alienable o disposable nga pang-agrikulturang kayutaan.
So ang kagawasan nga gihatag ilalom niini nga bahin ipatuman sulod sa 20 ka tuig gikan sa pag-aproba niini nga akta.